Hello guys, good morning. So kumusta kamong tanan guys? So for today's video, ako sa tamong itour diri sa atong gamay tindahan guys. Ngani og kuan atong tindahan kung diri ta nga side. Kalugar tarog video guys kay kita ra mang usa or ako ra mang usa diri. Nya wala may customer kalugar jud in town ta. Kana kung inyong tan-awon guys, wala na kayo tay mga chichirya nga naka-display. Dili ta kalakaw kay gauwan-uwan man. So og mo untat na ni ron ang uwan guys, mulakaw ta magpalit og chichirya nga ginagmay lang sad. Daghan tag mga amazing items guys or kuha nga mga items diri sa atong tindahan. Pareha sa anang patis guys naa sa ubos. Mao na akong displayhanan diha sa patis o kanang suka, nagtapad na silang duha kanay diri nga side o wala tay patis na tay suka pero gamay na lang pod. Then kanay diri nga side na ako'y bakante atong sardinas guys kay wala tay family, senyorita o unsa na swan, wala ta ana. Then ato ang katol guys, usa na lang ka box din ang ato ang posporo duha na lang sad ka box. So need na to mo palit kay aron dili ta mahawtdan og items. Pero before ta magpalit guys, i-flex sa ni nako ang ako ang nadawat nga Kopiko Blanca nga unom katay gahapon nga gihatag or gihatag sa ahinti guys sa Chesterfield kay naman tay gipailisan nga Chesterfield nga takob. Kana ganing kaha sa sigarilyo guys sa Chesterfield. Kanang ato ara nang ikat ang kanang iyahang takob. Then ato ang hipusan. Parehas ang ani. Tan-awan ninyo guys ang ako ang pagkat. Inganayaon ra siya guys, ikat nimo then imong hipusan, pundukon kay aron mailisan inig ari sa ihinti or kung kanusa sila pwede mangilis. Ang kanang ako guys kay niabot ni 180 pesos nga takob sa sigarilyo sa Chesterfield nga akong ginghipusan kay taod-taod man pod nga wala sila nagilis kay dili man available permi ang kapi na mag-agad sad sila sa supply nya diri nako isod sa kanang plastic nga diri puro ra na siya mga kuan guys, mga kaha sa sigarilyo akong gipamutang diha, kaha or takob nga akong gipangpundok ra nako diha kay para inig ari sa ahinti guys. So dali ra kay nako kuhaon nya giihap na pud na nako daan inig Lunes pa lang sa gabi ako na nang gipang ihap. So maoning dagway guys, di ba blanco kayo ang ato ang Kopiko products. Wala kay kapina ang nabilin kanina lang. So mao na ato anang gipang butang kay aron dili luoy atong tindahan tan-awon guys. No, kay luoy sad bay ang atong tindahan nga bakante. 'Di ba? Kung imong kuanon guys, dako kayo og tabang kay imong hunaon-naon 118 ang puhunan sa Kopiko Blanca sa usa ka tay. Nya unom ka tay, dako kayo 'di ba? Maong mapasalamaton kayo ko guys nga na sila mga promo, mga kuan nga ingani sa PMFTC. So mao ni ang akong mga items guys diri sa sud nga mga kuan pod bakante ang akong gipang sabitan. So mga shampoo guys dagan sa bakante niya ang kanang mga powder pero naman ko sa ubos nga gipangkat okay ra na kay kung kana na usahay na ay mangita. So kung sa available maura na atong ikaalagad nila kay magagar raman pod ta. So maura ni siya guys, kunting tour lang sa ato ang sud sa tindahan guys. Maura jud ni ang naka-display sa ato so ato ra ning hinay-hinayan o palambo ang ato ang gamay tindahan. Og hinaot nga sa ngadto-ngadto mo dako ni nga dili lang ginagmay nga kuan tagsa lang katay sa usa ka items. So, sa sunod mo duha na katay sa usa ka items. Kani di ay ang kanang kuan guys, kanang Nestle gahapon kini ari man to sila, di ba? Akong giingon
wala na ko nahuman og pang display guys, kay kaning nabilin dire presyohanan pa man ni nako, wala sa na nako gi-display kay ako asa nang presyohan. Unya inig human natog presyo guys, ato na nang i-display kay aron mahalin na dayon. So that's it guys.